Nakasinati og mga pagbaha ang managlahing lugar sa Mindanao niadtong weekend dala sa pag-ulan, epekto sa habagat ug localized thunderstorms. Ani nga report ni Efren Mamak. Tabok na, tabok! Makita nining viral video ang pagtabok sa pipila ka residente og sakyanan sa Bigaan River gikan sa barangay Kugman padulong sa barangay Gusa sa Cagayan de Oro City niadtong Biyernes. Pinaagi niining temporaryong tulay sa ginahimo nga flood control project sa lugar. Taod-taod, makita ang paglapaw sa tubig sa suba ngadto sa tulay. Duna pay mga basura og punuan sa kahoy nga naanod sa suba. Pipila ka balay sab ang gisulod na sa tubig baha. Sumala sa CDRRMO, ang paglapaw sa tubig sa Bigaan River tungod sa pag-ulan sa bukirong bahin sa Libona, Bukidnon nga anaa sa ibabaw lang sa barangay Gusa. Hinuon walay nasamdan sa hitabo og mihubas ra sab dayon ang level sa tubig sa sapa. Gilayong mibakwit ang pamilya ni Joanna Marie Bernados diyang gibaha ang ilang lugar sa barangay Tandang Sora sa Gobernador Generoso sa Davao Oriental niadtong Biyernes sa gabii. Miabot daw hangtod hawak ang tubig sa baha nga misulod na sa ilang balay. Alas 2 na sa kadlawon sila niadtong Sabado na malig sa ilang balay diyang mihubas ang tubig. Nagpaygayon sab dayon ang MDRRMO GovGen og rescue operation sa mga gibaha sa barangay Tandang Sora, Anitap, Chicote ug Tibanban. Gani pipila ka residente ang makita nga nagtinir sa usa ka gym sa barangay Tibanban. Kining balay ni Elizabeth Sumalpong Velarde sa mong barangay gisulod na sa tubig baha. Sa gawas sa ilang balay, kinahanglan nilang mugamit og bangko aron makatabok padulong sa wala gibaha nga lugar. Sa Makilala, Cotabato, makita sa video ni Teacher Jonathan Canonigo nga stranded ang pipila ka motorista diyang gibaha ang spillway sa barangay Saging atol sa pag-ulan niadtong Biyernes. Gamay lang man gud daw ang culvert sa mong kalsada, moong paspas mula pa ang tubig baha kung mag-ulan. Sa Libak, Sultan Kudarat, milapaw sab ang tubig sa spillway sa barangay Pawas Nuling Sabado sa buntag atol sa pag-ulan sa lugar. Sumala sa uploader nga si Joseph Kausarin, miabot na sa ilang balay ang pagbaha nga taud-taud sab mihubas sama sa nasinati nila niadtong milabay mga adlaw. Ubos man gud daw ang ilang lugar. Sa Kalamansig, Sultan Kudarat, gibaha sab ang pipila ka balay sa barangay Obial atol sa pag-ulan niadtong Biyernes. Sumala kang Jubilee Obregon, Maulana, miubas na ang baha apan dunay mga kalsada ang naguba. Padayon ang assessment of validation sa LGU. Sa Buluan, Maguindanao del Sur, wala pa gani mihubas, gibaha na sab kining kalsada sa Mahad Street sa barangay Poblasyon. Ganit daw dagat na ang baha nga miabot sa tuhod. Sumala kang Lailani Abdul Tantong, ang baha sa lugar nagsugod niadtong August 20 nga nagpalubog sa kabalayan sa lugar. Ito po yung bahay namin. Gisulod sab og tubig baha ang balay ni Aramedeg Batuwa nga nagpuyo sa maong lugar. Busa sa ilang minivan na daw sila natulog sa iyang pamilya. Apektado sab sa pagbaha ang pipila ka tulungaan sa Maguindanao del Sur. Kining ubang classroom sa Dato Idons P Elementary School gisulod na og tubig baha. Pipila ka adlaw na daw lubog sa tubig baha ang tulungaan. Sumala sa pamunuan sa tungaan nga posibleng magpatuman una sila og blended learning sa ilang mga estudyante. Gibaha sab ang Tugal Elementary School sa Sultan Sabarongis, Maguindanao del Sur. Lakip dinhi ang makeshift classroom sa tunghaan. Sumala sa Pag-asa, habagat og localized thunderstorms ang nagdala og mga pag-ulan sa Mindanao. Patay ang usa ka 9 anyos nga batang lalaki human maanod sa kusog nga bulog sa tubig sa Bansalan, Davao del Sur niadtong Biyernes. Sa report sa Bansalan Police, base sa saysay sa 12 anyos nga lalaki nakakita, nagdula duol sa kanal atubangan sa tulungaan sa barangay Managa sa Bansalan, Davao del Sur pasado alas 4 sa hapon ang biktima ug laing 9 anyos nga lalaki diyang misaka ug mikusog ang dagayday sa tubig sa kanal ug naanod ang duha ka bata. Gisulayan pa sa 12 anyos og salbar ang duha apan naapil pud kini og kaanod. Paspas miresponde ang mga residente sa lugar ug nasalbar ang 12 anyos ug ang laing 9 anyos ug naluwas apan nadala sa tubig ang namatay nga biktima. Nagpaygayon og search and rescue operation ang MDRRMO ug BFP apan patay nang nakita ang bata pagkaugma. Adlawng Sabado, pipila ka metro ang gilayon gikan sa kanal sa moong barangay gihapon. Ginasulayan pa sa GMA Regional TV1 Mindanao nga makuhaan og pahayag ang pamilya sa mga biktima, lakip ang tulunghaan. Efren Mamak, 1 Mindanao.